Hangtod ugma na lang Miyerkules, Hunyo 8, mo sumiter sa ilang Statement of Contributions and Expenditures kon SOSE ang mga midagan ug midaog niadtong May 9, 2022 elections. Gipahinumduman ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo kaganihang buntag ang tanang midaog sa eleksyon nga gikinahanglan nga mosumiti sila sa ilang SOSE aron dili sila magkaproblema sa ilang paglingkod. Sa iyang opisyal nga pahayag, gipahinunuman ni Secretary Anyo ang mga kandidato sa pulisya sa DILG nga no SOSI, no oath taking o gikinahanglan nga ang tanang politiko magsubay niini. Ang SOSI usa ka dokumento kung diin idetalye sa mga kandidato ug sa ilang partido ang ilang gastos niadtong milabayng eleksyon sa ilang pagpangampanya. Ilista usab sa mga kandidato ang pangalan sa mga tawo, mga institusyon nga naghatag kanila og hinabang makashman o unsa nga mga butang nga ilang nadawat o sa ilang partido. Matod ni Anyo, ang ngayang musunod ang tanang midaog o tanang midagan sa balaod tungod kay kinahanglan nilang ipakita nga limpyo ang ilang termino. Akong gipangutana si Davao City 3rd District Congressman Isidro Ungab. Yes, karong simana ha. Okay, we are supposed to submit in 30 days after election. So, na-prepare na nako. Wala na ko ma-file tayo kay dito pa ko sa Manila. We were very busy with the canvassing. So, gitapos na lang po na ko up to last day of session last Wednesday. Bago lang po naka-uli. So, maupod ang pag-file na mo sa ako ang margahapon lang ko naka-finalize sa ako ang SOSE na file na. Nakalatid sa Republic Act 7166 kun the Synchronized National and Local Elections and Electoral Reforms Act nga walay opisyal nga makalingkod sa ilang pwesto kung dili sila makasumiter sa ilang SOSI. Nakalatid usab sa balaod, partikular sa Section 14 sa Republic Act 7166 nga ang tanang kandidato ug ang ilang tresorero sa ilang mga political party mo sumiter sulod sa 30 ka adlaw sa ilang gasto didto sa buhatan sa Commission on Elections. Sa talaan sa Department of Interior and Local Government, si Presidential Candidate Ping Lacson pa lang o si Dr. Jose Montemayor ang nakasumite sa ilang SOSI niadtong milabayng semana. Samtang si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Partido Federal ng Pilipinas nakasumiter kagahapon. Base sa SOSI nga gisumiter ni President-elect Bongbong Marcos Jr., migasto siya og 272 million sa iyang pagpangampanya. Kung 272 million ang gigasto ni President-elect Bongbong Marcos, pila kaha ang gigasto ni Congressman Isidro Ungab? Actually, gamay laman ako nagasto kay considered wala man ko kalaban kay nag-withdraw man tong akong kalaban pag-start sa campaign. So, more of kuha na lang ko, gasoline expenses o katong tarpaulins na ko na just to inform my constituents yung nagdagan ko. Pero gamay ra akong ipaprint na tarpaulins o katong gasoline na ko. More or less to 50,000 siguro akong i-declare. Kay migasto man ang mga politiko na atong milabayng eleksyon, natural lang siguro nga ilang i-report pila og asa gikan ang ilang kwarta aron ipakita sa katawhan nga matinud-anon sila sa ilang pagtuman sa balaod. Masabtan nga gamay lang ang gasto ni Congressman Ungab kay wala man siya kalaban sa iyang pagdagan. Ang kolba hinam ug angayang mahibawan sa katawhan pila kaha ang gigasto sa mga kandidato nga nanghatag og tag 500 hangtod 3,000 pesos sa ilang pagpamalit og boto. Ang pangutana, musulti kaha katong mga namalit og boto kung pila ang ilang tinuod nga gigasto. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!